ani dahil magkasakit ta guys, diha na to mailakin sa imong friend, sa imong family, na mudamay nimo. Alipay din po kagay mo piin nimo mangumusta. Muna nga kailangan gid ay no ahaw no advice ninyo no. Kung naamoy mga kaila, mga amiga, mga pamilya nga kapamilya nga magkasakit, katrabaho. Dumdumin taon ni Jo kay dako po nag-impact sa nagkasakit kay base sa ako ang experience kanang malipay di puntag na mangumusta may kumusta na ka ma'am, kumusta ka ma'am, kanang paglinugin ma'am, pero kanida ay pungudi mangumusta nga na mo feel nimo nga close nimo diya kay amiga nimo ka bas trabaho jadi pud mangumusta mo po kag ma-discourage na mag self pity pud ka na mo nang diha nimo di ay sa panahon nga magkasakit ka diha nimo ma-feel kung kinsa ang friend nimo. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Okay, akong content karon may tungod sa radioactive iodine. Unsa na siya nga procedure para asa na siya kung ano mang ni undergo ka ana. So, tapuson ninyo ang video guys para makakatun mo unsa na siya, no? Kay pati gani ako kung undergo ani di ko kabulog na din na siya nga procedure. Unsa na siya kadelikado sa member sa family kung moduol sa imuha. Unsa po na siya ka klase nga procedure ang angay bantayan. Unsay mga dili maayong buhaton, unsay maayong buhaton. So tapos ang video guys para makakaton mo or nanamoy idea unsa ng radioactive iodine procedure. Tanawa ra hong ambience guys diya sa bukid sa Kansiwang. Lugar sa akong magulang, Kansiwang, Gindulman, Bohol. Tinawag guys ang naong nadako. Kay after operation, April 8 ko gioperahan sa goiter. Pamangkoy, di pamangko pwede mag-arsa-arsa mga bugati pa. Kani adya mo katingan ang liog na. Hubag pa na siya, kay gikan ko sa doktor, nangutana ko ngano na siya dok. Pan pa na siya, murag part pa na siya sa imuhang healing process, ingon ni Dr. Pisaras kay ingon guys, kani kung mag-opera da goiter, depende nga style sa doktor mag-opera. Kani day kuno nga tong liog kani siya. Murag palito ko na yang unod ayahang kuan ilawom para makit-an jud og naapay mga ugat nga nabilin sa cancer. So, radioactive iodine procedure kana day siya mo undergo kadana kung ikaw na ay goiter unja na diagnose og cancer. So, para mas safe ang pasyente. Okay. O na siyang i-intake na siya, imuno na siya, tambal na siya nga, nagdala og radiation. So, nga nini, kana siya, radioactive destroy sa cancer cells. Lisod ba po na guys, kay mawik ang imuhang immune system, ana. Kay madamay ang mga good cells, no, mapilo ka, damage, ana mo, nang after sa radiation ang pasyente maluya gid siya. So dili ang dugay ka-recover sa imuhang lawas. So kanang mo undergo kadana kung na-diagnose ka og manang cancer sa imuhang goiter after sa operation. To say nakita sa hong biopsy ang katubitang bukol nga gikuha sa ang liog na siya ay cancerous. So, it takes long years magkudpod before siya na-operahan. And then, tungod kay talawan lagi ko, isa pa financially problem. Tungod kay how many years mapag kong nahimong single parent, waman lagi masikaso ang health, so naingani na siya. So, sakit-sakit ko guys, kanang naay tungod kay ug daw nagsugod kay hapon naman. Okay nga nini. Ako undergo ko og radioactive iodine. Nag-research ko guys kay unsa nang radioactive iodine. Ngani day ni siya. Kani day radioactive iodine kana nga procedure i-undergo ka ana kung imong goiter after operation nay makita sa biopsy ang cancer. So, i-radioactive ko tungod kay patyon ang mga cancer cells na if ever nga nabilin para safe ang pasyente. So, nga nini. So,
ani di ay mo undergo ka og radioactive iodine guys. Para sa ako karon nakainom naman gud ko og kanang Tidine. So kanang Tidine di ay para na sa thyroid imong lawas. So kailangan siya nga mo stop ka. So nagtawag na ko sa hong doktor dito sa Cebu sa Chungwa Hospital sa Mandawi. Kitagaan ko og kan kay tungod kay high-tech karon kay COVID no. Ka-check up ko through cellphone, gitawagan ko, gitagan kong number, gi-refer ko sa ang doktor, doc diri sa ang doktor diri. So gitawag ko, gitagan ko sa number, gitagan ko kung sa mga pamaagi. So grabe gid guys, di lalim ning undergo ta og kanang radioactive iodine daha mga pamaagi. So last 25 gi-stop ng ahong Tidine kay dapat para ma-effect taman-taman ang yahang tambal nga ipainom sa imuha. And then 1 week before procedure kailangan siya kanana ay or ahead sa 1 week kailangan din ako mukaon og mga seafoods, mga pagkaon nga mostly ay iodized or unsa pa na mo nang nag-research ko guys unsay maayong kaunon sa mga kanang mo undergo para mo effect ang tambal unsa guys kulbaan ko kay kani di ang radioactive iodine procedure dili basta-basta ang muhaton din na guys ako talawan jud ko dira ba jud ko katahas ug kanang maginusara sa kwarto. So ako ani mga ilay jud ko kusog sa Dios na malig-on ko nga makatahas ko kay ngano sa room within 3 days ako ra isa sa private room dito sa Chungwa Hospital sa Cebu sa Mandawi. Ako ra daw isa nya di ko pwede duolon bawal nga naman madaot ang taong moduol na ho mura pong COVID makakuan sa radiation sa makakuan siya. So nag-research ko guys, nag-research ko unsay mga possible nga mga may side effect after ana unsa mga pagkaon nga angay hukaonon after unsay pangbation. Ako nga hong kagulan guys kay di mahinginom og tubig. Limang ka padalong kog 2 ka galon. Unsa ang mga dalunon na ho guys nga mga possible nga dalunon ana kuan ko no padalon ko no kog 2 ka galon tubig. Limang kada na 2 ka galon tubig ha. And then kay mga candies nga mga aslum, prutas, kay ngano ang baba ko no ana guys kay mo ko no kaglasa kanang mo ang pagkaon ko no nga mo sud mo baba kay mura mo kuno luod nga murag metal mo ginang problema unsa kanang dahan kang mga possible nga bation nga kani kuno ahong naong guys kani diri sa neck muhubag daw ni siya dili mo angay kabalatan mo nang research na jud ko daan kung unsay mga possible nga mga side effect after pa rin ako nervous kay makubaan unsa ako pag muuli kuno ko gikan sa hospital sa Chungwa na ay ihatagan ko sa doktor og card na undergo ko ana nga procedure kay kanang basig mo detect sa diba kanang sakay tagmarko mo detect man jud amo nay detector. So dili ko kalusot kung wala ko anang card. And then pagabot sa Bohol from Cebu from Barco to sa amo adi sa Gindulman di ko pwede mo sakay og kanang public vehicles nganuman makadaot ko sa kauban akong pasahero kay na tungod sa radiation. So kailangan ko mosakay og kanang naay private na sakyanan. So magpalayo pud sa driver dili pwede laing danghan mosakay. So ingani ka stricto ka delikado ang mo undergo og kanang radioactive iodine procedure daghang mga kuan daghang mga banta dyan. So yan ini guys kulbaan ko nga mga kukusog sa Ginoo nga maling-on ko kay daghang mga pangbation after so Ginoo ko kung pwede pa lang di jud ko ana da pero wa man ko choice kani laging managkamot pata nga mutagaan tas pa ang kinabuhi ko sa mga procedure nga kung sa doktor ato na lamang tumanon so nga nini kanang giday lalim. So dahang mga reminders nga lalimang kag maski na kay bation guys maligo kuno ko 2 times a day buntag hapon kay para kay lahi man kuno nang subay pas akong amiga nga na ini undergo na ana nga procedure kanang imo kunong lawas kay mo kunong tambal unsa para muus-us ang
ang ayudi or radyo ang tambal nga imong giinom para muus-us pa ingon maihi nimo, kailangan ko inom kag dahang liquids anja matag hapon ka maligo. Sus daghan gyud mga bantajan. Unya ko kanang magdala ko og kanang mga aslumon nga mga juice, mga citrus juice, mga citrus fruits, lemon candies, kanang mga aslom nga mga candies. Unya magdala jacket, pwede day kunog cellphone kay tiabag laayon ko tulo ka adlaw way cellphone. Kung pwede ko na magdalag libro, magdalag laptop na kay kalingawan, bawo pug maka wa kay ko sa akong laptop og libro kay unya mag tikungkong ra ko dito na bation. And then syempre ang maintenance nako nga calcium dili pwede undangon. And then mga mao na mga kuan. Kani day po radioactive iodine guys, dili pwede buntis, bawal. Unya after 6 months dili po ka pwede mabuntis kay delikado na ay bata na diferensya. Basig madaot ang bata nga nini so dili pwede. So dili pwede buntis. Unya after ana nga procedure dili po ka pwede mabuntis for 6 months. Kailangan mo above 6 months pa ka og mabuntis ka. Unya ka di man ko pwede hindi naman kong buntis kay wanggits naman ko. Hindi mo ko pwede magbuntis. So daghang mga bawal. And then alimang kang kanang naay dili ko no 1 month dili ko manglimugmog og mga panglimugmog sa ngipon nga naay mga betadine, mga gargling with betadine dili ko pwede ana. Ko pwede mo inom og mga multivitamins dahang bawal. Pagkaon dahang dili pa ngayon kaunon naguol ko kay unsaon na pagkaon og naay mga way asin sa na lang wala ko aning engkanto. And then kanang mga pwede rin kong mga oatmeals, mga cereals, pero di ko pwede mga pan nga mga naay mga pagkaon nga mga more on naay mga asin-asin, mga iodized salt. So ingani gid di gid dalim ang maagihan guys. Mo nang gingon no. Di lalim magkasakit. Tsaka hopefully mag-ampo ko sa Ginoo nga makaya na ho. Positive lang jud para makaya. Pero parang kaluyan nga maka-survive. And then, thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, and share, and subscribe. Okay, para update mo sa video.